Apoy ba na trabaho ay? Oh, ramangko! Tarungan na! Sa ultimo bangko di ka ako. Kini, plana. Kini. Ah, mo na kana. Mo tupingon. Ato bringon. Bringon. Oh, nya asa mong imong. Ah, mabotoron. Mabotoron kaya ako mang gitawagan to. Sige. Oh. Ato pa ko sa lain nga plastic. Oh, sige. Sige, engineer. Mubalik lang niya. Oh, sige. Balik. Sige. Sige. Oh, iya. Ku ato na ginansya ani kay half million ang di Pacquiao ani. Sus, dako jud ko. Ani, kuan income. Oy, may kay na ka. Sorry ka, ginalit ko kay. Oh? Dugay ko dito ah. Sus, ganina ang engineer dire ganina eh. Are taman. Okay, na. Sus, Bilis ako. 230. Mangan 30, 200. Kapuyan trabaho ay. Mana? Oh, mana? Ang bangko sunod. Kuha to, bangko na ko. Ay, lingkuran ako. Apoy ba na trabaho ay? Oh, ramangko! Tarungan na! Sa ultimo bangko di ka ako. Sige, sugo ka nito ka kay... Oh, akong kamot to. Sus! Di ang Pacquiao. ay. Sugo ka nito kay... Ikaw na ba mason? Ang nga? Puro commander. Ay, lang sigyaw yan ha. Trabaho niya. Oh, iya trabaho ay. Forman pa, puro mandar. Te, Kamu ba yung kurman? Lalim ba? ultimo lingkuran di may kakakuha. Kuha. Ala, kurman ka. Sa... Dapat kurman yung nugo. Nga kan ibugat man, kan nagaan man. Sige, ay sige, reklamo niya. Tarungan na kaya, pata oras oh. Ya, man namang guguan, pile. Asa man ang alambre. Por. Ay, problema na. Para magka-budget ha. Ay, kuwala ako, nay. Ikaw mo? Ano yan? Pwede ni. Kahoy na, kawain na. Pwede ni. Para magka-budget ha. Muna ikaw na rin. Tagaan ba yung skalibo biya? Skalibo ay ito lang ha. Ikaw na ita. Improvement. Sige, ramit ako pangapi dira eh. Ay, Sa mga hatag ka na. Trabaho ninyo. Mo yung kalingahayon ng pagpangapi. Sana unsa ng taon mo ay. Ano, horatang kape na ko. Asa anong kape mo? Kapi na ko. Oh? Mo ko nang tiplahe. Oo. Sige na magkapi na. Si boss oh. Boss. Monik, Mo ni boss. Monik trabaho. Oh. Unsa man ang imong gigamit nga? Dili ni kabilya kahoy ni. Ah, si ana eh. Wayan man ni. Dili pwede. ba ito, boss? Ha? Lagi tunga ba ito? Siya ni, pilay ko na ni. Tunga ta. Sa, ang ako Pacquiao ni, half million. Half million? Million. Tunga. Ay, tunga ta. Oh, sige. Sakto gini imong giban. Sakto gini imong giban. What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out ko na sa kasutingan kay Inday Siana o sa iyang mama Bilin o sa tanang tabante sa kasutingan. Shout out ko tanan. Oh, kasutingan 33 na eh. Shout out ni kong Carl Justin Bantok o kang Julian Tipon-Tipon o kang Janinho Salvador. O shout out ko sa mga rabakang sa Midilin. Dol, nala yung kuhan sa kuha. Shout out na tamo. Amping mo dol. Og shout out po kong kang Adrian Espinosa o kang Giselle Palam o kang Jenny Palam. Shout out din ko sa tanan namong followers. Please like and share and subscribe. Bye-bye.